Siya ang kahulugan karon sa una nga kandila nining una nga Domingo sa Advento. The first purple nga kandila karon nga gisindihan symbolizes the candle of hope. Kandila sa paglaom. Ngano man gyud nga importante kining paglaom. Ngano man nga atong bitbiton kini sa atong panaw karon. Kini ra gyud may atong una-unaon. Our journey is never perfect. Wala gyoy perfecto nga panaw sa kinabuhi. Even ang atong kinabuhi mismo, dili gina perfecto. Mga pamilya nato, dili gina perfecto. Ang ato apong naso, dili gani perfecto. Daghang pamilya karon nangaguba o nangabungkag because of the infidelity of a partner that leads to the separation of spouses. Muna nga dili perfecto ang pamilya. Mismo sa pamilya, aduna paghapoy nagkabangi nga mga paryente o mga igsuon. Aduna paghapoy mga anak nga walay batasan o walay respetar. Dunay irresponsable nga mga ginikanan. Mauna nga dili perfecto ang pamilya. Ang atuang komunidad dili perfecto. We are still a community that is traumatized by the effects of COVID-19. Ang manhuyon nga komunidad dili perfecto tungod kay na-trauma paghihapon kita sa epekto sa udet. Mauna nga inig-ulan, makuyawan ta. Mauna nga og mudalugdog na, og mukisdom ang langit, makuyawan ta kay base na pog magbaha. Dili perfecto ang katilingban. Samot na nga atong nasod. Kaninyo nga gasunod karon sa hearing both sa House of the Representatives o sa Senate, usay makainguntang na unsa naman ang Pilipinas. Usay maglibog na tagkisay tuuhan sa itong Pangulo. Kay perti magmaayong mo pasabot sila. Maglibog tagkisay tuuhan. Maglibog tagking sa insakto. Maglibog tagking sa magyoy nakawala sa millions and billions of pesos nga dili ma-explain nganong nawala o nagasto to. Na mga igsoon, amidst all this as a background, there is still hope. There is still hope. Sa pamilya nga nagkabungkag, no matter how fragmented your family is, there is still hope sa pamilya. Sa mga magtiayon nga nagkabangi o nagkagubo tingali, nga murag ang ilang relasyon tagilid, there is still hope sa pamilya. Sa magsuon tingali nga nagkabangi until now, mo 2025 na lang, there is still hope nga magkabalik ihapon mo ang maayong relasyon. The message of hope nining una nga Domingo sa Advento nitakdo sa tema nga gihatag sa atong Santo Papa sa Jubilee year as pilgrims of hope. Bisan ang atuang komunidad karon gihulga, bisag unsa nga klase sa hulga, there is still hope. Sa atong nasod karon nga murag makainguntang warag nailami, nga daghang nanglayas na, nato nas abroad, dito na narbaho, kay murag may paglaom diri, but there is still hope. Bisan usay makalagot na nga magtan-aw ka sa television sa gihimo nga hearing karon, but there is still hope. Nya mao ni siya ang gihatag kanato nga mensahe sa unang pagbasa karon. Gikan sa basahon ni propeta Jeremias. Si Jeremias miingon, ang Dios mismo ang nagsulti nga taliabot ang panahon nga tumanon niya ang gisaan niya sa iyang katawhan sa Huda o sa Israel. May padayon si Jeremias sa pag-ingon, ang Diyos mismo ang nag-ingon nga buhato niya sa tibok nasod ang matarong ug ang husto. This is what we are waiting for. This is what we are hoping for. Nga sa Pilipinas o sa atong katilingban, nga ang Diyos unta makalamdag o mahatagan na tag mga lideres nga mga tarong o mga husto. Nga ang panghuna-una, dili para sa ilang kaugalingong pagkadato lamang, kundi para sa kaayuhan sa tanan.